Grabiha, luuya, ug mga matay. Achoy, diha ra ni ana sadta sa ato ang bisyo kay kaybaw na ta sa panahon karon nga dili na ni siya palabuanay kung si kinsa ang pinaka-talented, smart, pinaka-gifted. Kaya ang pinaka-importante is focus ta kay nakabantay ko daghan ang dugay mo asenso ni growth kay sigig balhin sa lain nga niche lahi karon lahi na pag-ugma nagsigi og sugod og balik wala kahuman og kat-on sa usa ni balhin nga pod sa lain usa ko sa guilty ana unya sa imong gibalhinan nga bag-o nga niche daghan na kaayo og mga pro mga master bisunta didto sa una nimo nga gisugdan daghan na kaog na learn nakatilaw na kagpilde kabalo na kaunsa ang sayop pero wala nimo gitagaan og chance ang imong kauglingon nga motubo i-judge nimo ang failure as final wala nimo nakita usa di ito sa learning process nimo ug wala nimo gitagaan og enough na time ug focus para didto kamutubo usa sa pinakadako nga babag maong di ka ka-focus mao ang mga distractions mga hinungdan nga nung lisod ka ayo mo focus kadlaw na pero sige lang gihapon og scroll gatan-aw og reels TikTok YouTube magsugod lang unta og usa ka video pero nahimo ng 2 ka oras nga paunta sa imong negosyo o pagtuon nahurot lang og tan-aw sa kinabuhi sa uban comparing yourself to others para nimo imong kagalingon sa ubang tawo kita lang og successful nga post gawas dayon ang pangutana nganong sila ako wala pa niya magsugod na puro pangita og laing nga niche laing negosyo laing nga trend tungod lang kay feeling nimo na late na ka pero wala nimo nakita nga kadto sila dugay pod na nag-focus anang butanga sige tan-aw sa resulta pero dili sa surprise ha lain ka na sa surprise pero dili kabalo mo enjoy sa proseso gusto lang ang instant income instant likes, ug instant nga success. Kuyawa, taa. Pero kung walay dali nga resulta, mawad-an dayon og gana. Mingon dayon, basig dili ni para ako Pagkatambalulo gini mo unya balhin na punog lain nga negosyo. Sana lang gyud ay ug kanang sige paminaw sa opinion sa uban. Usahay gusto na tata mo focus, gusto nang tata mo padayon, pero naay moingon ayaw na, sayang imong oras. Katagam, ka-discourage, usahay maka-turn back. Dai sa baday, pero ang tinuod ang pinakadako nga distraction sa tanan maong imong kaugalingong pagduda mo nang kung gusto ka mo grow tutok sa usa ayaw pangita og perfect nga lugar perfect nga oras ang importante makadayon ka ang failure dili ra na tumoy sugod ra na sa success walay shortcut walay instant noodles ra ang kalampusan para gyud sa mga tawo nga kabalo mo focus ug barog sa ilang gisugdan hinay ug paspas basta consistent makalatas gyud ka ang ulan init ang kakapoy ang discouragements kabahin ra na sa dalan pero ang focus na o ang imong pikas na usog sa giingon pa focus is everything sa tinuod lang dili man ko successful pero ako lang gi-share kung unsa ang naasa kong munahuna karon basig di ay makatabang ni sa uban nga parehas pud nako nang ngitag direksyon mura ni tanig kalag ngitag direksyon di man ko expert pero basin makahatag lang og gamay nga push karon kung asa ka paingon kung unsa ang imong paningkamot bisan og ginagmay lang sa adlaw-adlaw tutok lang pero pamilok sad karo nga lang ayaw ug undang kaya ang sekreto dili magic ang sekreto dili shortcut ang sekreto focus daghang salamat ang iyong lingkod Cons G Game Farm